Nadakpan sa National Bureau of Investigation kun NBI Cebu ang usa ka bugaw nga namaligya og mga babae sa uptown area ning Dakbayan sa Cebu. Naluwas sa operasyon ang upat ka mga babae, lakip na ang usa ka mabdus. Ano ang report ni Alan Domingo? Sa videong kuha sa NBI Cebu, makita ang usa ka sakinan ug usa ka tawo naka-green og t-shirt nga nakigtransaksyon sa sakay sa auto. Mibiya kadyot nga daw adunay gitawag. Wa magdugay, miduol ang upat ka mga babae ngadto sa kinan og dinhi nanganaog ang mga sakay sa auto. Mga operatiba dahi sila sa NBI Cebu kinsa mipahigayon og entrapment operation. Dinhi ilang gisignit ang tawo nga unang gikatransaksyon nga nailang si Jolly Hainar Fundador. Gipahigayon ang operasyon ni Antong Lunes sa gabi Mayo 11 sa intersection sa Juana Osmeña ug Impiap Street sa Barangay Kamputaw. Na-rescue ang upat ka mga babae. Matod sa NBI nga ang ilang operasyon base usab sa nadawat nga taho gikan sa Interagency Council Against Trafficking 7. The women were offered for prostitution or for sexual exploitation at the rate of 2,000 pesos per head. After receiving the marked money, NBI agents effected the arrest of Jolly or alias Joel. Nasayran nga adunay mga dapit sa uptown area diin magpundo ang mga babae kinsa nang ginabuhi pinagi sa pagbaligya silang dungog ug nagsilbing ahinti nila si Fundador. Matod sa NBI nga managlahi ang istorya sa mga babae nga ilang na-rescue. Sa kaso sa Mabdos, ang iya mismong kaipon kuno ang moingon kaniya nga iha na siya paundangon sa pagpamaligya siyang lawas kun hapit na kini mga anak. Ang uban biktima usab sa bayulinting panghitabo. Makita nimo physically gaprotrude na gyud ang iyahang tummy. Unya, when asked kung naapagyoy mo gamit. So while we understand that prostitution is one of the oldest profession, we draw the line with trafficked women because they are really exploited banggod. Samtang giangkon sa dinakpan nga taod-taod na siya naghimo nini tungod sa kalisod og ang mga babae usab mismo ang muduol kaniya aron mangita og mga lalaking mukuha sa ilang serbisyo. Tinuod yun na, sir. Nga naman? Ay, yung sila patabang po sila na ko unaan pa kwan sa customer. So, kinsa may mga kliyente ninyo, mga lokal, mga foreigner? Di mga pariner, mga kwan pod. Gipasabot sa NBI nga bisan og willing victim ang mga babae, mahulog gihapon kini sa exploitation sa kamot sa ilang bugaw, ilabi na nga ang uban makasinati og pagpanagmal sa mga customer. Syndicated committed by 3 or more, large scale victims are 3 or more, so it's already a non-bailable offense. Okay. Actually, it's aggravating because trafficking by itself is a non-bailable offense. Napasakan og kasong large scale human trafficking ang dinakpan. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.